Sa miaging mga adlaw kay karon hapit naman matapos ang tuig sa simbahan. Usa na lang ka adlaw ugma mao na ang katapusang adlaw matapos na ang tuig 2023 sa atong liturgical year sa simbahan. Sige naghisgot sa katapusan sa kalibutan. Nya kining mga gipanagna ni Hesus nga moabot ang gubat, kamatay, gutom, unay ug away sa pamilya, sa nasod, gingharian, batok gingharian. Kining tanan mga kahibulungang makita, mga patuo-tuo, daghanang muangkon nga ako si Kristo or tua dito si Kristo. Iyan na ning gipanagna mga tapit na mo 2,000 years panahon nga nagwali si Kristo. Nahitabo ba wa? Hinay man kay mong tingog. Nahitabo na ni ron wa? Unsa may inyong gibati? Nanang mga sakit, mga cancer, nanay mga kidney failures, mga COVID, mga unsa pa na dihang mga sakita ni apasad ning gubat, ginubatay, kining kagutom, ang ato mga pamaliton mahal na kaayo. Ana karon naggubot ng atong mga naas gobyerno kay mahal kay paliton nya naasay pipila ka mga dagkog ranggo, sige sag biyahe, dagko kay gasto, bilyon-bilyon ang gasto. Nya kita dinhi galisod nagkaon. Ana. Naa ni siya. Siging away bahig politika, siging ginasto ay kwarta para anang ilang kinihaay. Wa gani mo gasto kwarta para ipaayog balay aning ni ang mga wa nay hapit balay kahigdaan. Or ipalit bakhag bugas para ipanghatag aning ato mga kaigsuonan nga 40 taong lisura hapit di kakaog katulos usa ka adlaw. Sige lang silang kinihaay diha, gastos kwarta sa atong panudlanan. Mga inana ba? Mainta mura man ni sila wa mo feel. Nya mura ra bag tagpilay ilang gasto anang atong mga hiring-hiring diha anang ilang mga kiha-kiha. Ons pila ibaw mo milyon-milyon na. Di na basta-basta. Atod pa sa kong silingan, dili na matabas-tabas. Kung saan di matabas-tabas, dili day basta-basta. Nahitabo na ning tanan. Kay gitag-an ni Kristo karon sa atong ebanghelyo o gipakita sa diris ni Daniel sa iyang pananaon nga naa gito katong upat ka mananap nga makalilisang kaayo, katong mga beasts, mga andakiro kay istanan nya nagunay-unay lang pud sila pinatyanay, unay-unay nakapakutaw sa dagat, murabag makapagubot yun sa kalibutan. Kining kagubot na kining mga kalisang ana linog, so grabe kay linog, mga bagyo perting kusuga, mga baha, mga flash floods. Ang uwan sa una, mga ligo umtas uwan, karon mo banlas ng uwan, mo patay na. Ang mga atop na lang ko'y makita, atong makita sa mga balay. Wa, kay na mahitabos una, pero karon na. Kanang amo lang kay diha sa Guadalupe, wa gyud mi kasuway diha ang baha mo sakas bay. Pero karon manakanas balay ang baha oy. Ana, abisa kining ato dinhi, kani bahaonon magininooning ato dinhi San Vicente. Liluan ato padong siyate. Samot na gyud karon. Di ba? Mag-ayo sad, magbutang og drainage, di man abutag usa ka tuig, tuwa na sad, nilunop na sad, kay puno na sang drainage. Unsa man ba discourage ta o dili? Relax ra ba mo? Niining tanan, relax ra mo dili? Tulo ra man kabuk ni. Andam na mong mga matay. Nindota. Istorya. Ililingi ako na imong tupad na okay ra ni mo mas stage 4 ka. Giing na ko no.
Imong tupad ba ingna okay ra nimo mas stage 4? Allah, inom ana mga supplements, ako sa nasa ko'y maintenance pagka 60 years old. Oh, patyon no nasad. Si anak ginapader sugod nagingon anak dugay anak pader tagsa na nakabaks ang imong imnonon kay purti ng daghan ang maintenance para lang hindi ka mamatay. Patay lang yapon. Unsa man gyud solusyon ani aron ta ma-relax? Ningon si Kristo, kung mahitabo na ning mga butanga, ayaw mo karatol. Barog ug hangad sa langit, kay hapit na ang inyong kaluwasan. Kaysa dili pa maghari ang Ginoo sa atong kinabuhi, mahitabo kining mga kasakit, mga sakit o kasakit o kining kamatay. Unsa may buhaton? Relax. Hangad sa Ginoo. Dawata ang kamatuoran nga mahitabo gini. Mahitabo gyud. Labi na gining pagkamatay. Mahitabo ginang pagkamatay. Niingon mas Kristo, buhi ang uban inigabot niya. Pero tungod sad kay inigabot niya, mungit-ngit man ang kalibutan, mabungkag man ang tibuok mga planeta, patay lang yapon ang buhi inigabot niya. Kay patyon gyud usa ta, una pa maghari gyud sa tinud-anay ang Ginoo. Munang matud pas unang pagbasa, giablihan ang mga basahon o gihukman ang mga tao didto sa basahon sa kinabuhi. Gitagna man sa ng Kristo nga kinahanglang masuwat kita sa basahon sa kinabuhi. Di ba? Katong iya mga apostoles porting lipaya, Lord, napapahawa na mo mga yawa, among napaayo ang mga masakiton, amo rang gipandungan sa among kamot, pinagis imong ngalan na ayo dayong masakiton. Ingos Kristo ay mo paglipay ana. Kay nagtuo mo di mo mga matay, karong mga pila ka tuig o pila ka adlaw, patay na mo. Ay, lipay mo nga ang yawa imong na papahawa, na exercise nimo, lipay ka, mubalik ra na. Kanang na-healed, iyang cancer, karon cancer free na, mubalik ra na, stage 4 gyapon ka na. Kay mamatay lagi ta. Ayaw mo paglipay diha. Unsa man among kalipayan, Lord? Sa inyong pag-alagad sa mga giyawaan, sa inyong pag-alagad sa mga waykaon o mga patyonon, sa inyong pag-alagad aning mga masakiton, ang inyong pangalan nasuwat na didto sa langit. Kana mo itong kalipayan. Pasabot, padayon tang mag-alagaray, padayon tang maghigugmaay, padayon ta nga magsigi og pasayloay sa usag-usa. Nga naman, aron masuwat ang atongan dito sa basahon sa langit, dili kay aron mabuhi ta dinhi, di na tinuod oy mga matay ra kita. Di ba? Sige mo dihag kahadlok, bisag asa na lang mong muduol para lang yun maayo sa sakit. Storyahe. Unsa may tinuod nga healing? Unsa may tinuod nga healing kanang mawa imong sakit? Ha? Wasan mo iklaro. Kanang ma-relax ka bisag na akay sakit, kana healed na kadiha. Kana bang makadayeg yapon kas Ginoo bisag hapit na ka mamatay tungod sa mga sakit o kasakit. Sama ba nila ni Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz ug sa mga martyrs nga bisag gaungaw na sila sa kamatayon kay naana ang tigputol silang liog, naana ang tiglaslas sa ilang panit, tiglansang nila sa cross, relax ra sila, nag-awit og mga pagdaig sa Ginoo. Kana mo itinuod nga healing, nilingi imong tupad. Na-relax ra kag kulatahos imong bana or sa imong asawa. Relax ra ka. Na makigbuwag bandayon. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, kung sa atong tubag na to Salmo, hatagi siyag himaya ug pagdaig nga walay katapusan. Sige lagi tag himaya sa Dios, daig sa Ginoo. Mao nay gibuhat sa atong mga santos. Panahon sa kalisod,
nagdaig sa Ginoo. Panahon sad sa kaabunda, nagdaig og naghimaya sa Ginoo. Nga bitay ni text, daghan mang mo text na kung mga nindot kaayo. Usaan nindot sa paminahon. Na iniingon ako, Padre, sa sige na kong paminaw sa imong wali nga magsigig hisgot o kamatayon, din adjud ko mahadlok mamatay. Sa una, Padre, hisgot ni mo ana, makaingon kong sa ning paria magpunay, magpanungo. Pero nadugay ko nung sakto bitaw di ay, no? Mo sa na inyong gibate? Or magsigig, yan, nasaan? Patay na sa niron. Unya, ang iya pag yung gisumpay, kanang imong sige gwali pa nga mamatay rata, unya kinahanglan gyud ang atongan mabutang sa libro dito sa langit, muna ayaw gyud pagpakasala, ayaw patakod anang mga makasasala. Sus, Padre, sa una mga sobra tingali 30 katuig yung kong antos aning akong pagkayaw-yawan, kining akong pagkagumbulan gyud sa akong mga anak, Pader. Sige kog yaw-yaw hangtod karon sa ako na sa mga apo, sige kog yaw-yaw. Pero musulti ko, Pader, mga tuig na kapin sa sige na kong paminaw sa imong wali, wan ajud ko magyaw-yaw, Pader. Din ajud ko masuko. Naku, nindota sa daning iyang text. Naamo anang batasana? Wag yapon mo klaro. Nasa iningon ako, Padre, sa una 40 na kong musugal og manok. Tari, apil pa ko ng mga dirbe, daghan kay kog manok. Sa sige na kong paminaw, Padre, nga kana daing sugal iya ginasiyawa, akong gihunong, Padre, gipanghatag ko nun niya iya mga manok, karon wa na gid siya sugal, ambot unsa kayang giilis. Nasa uban mo ingon nga, sige na kong paminaw nimo, Padre, kanang mo ingon ka tiguma ginang kwarta, ayaw na sigig sugal anang swertres, ayaw pagsigig panigarilyo. Nawa gid akong sugal, Padre, sa swertres o kanang panigarilyo. Ako na nang gitigom, nakapalit na kong mga uniform sa akong mga anak tungod ana, kapalit pa ko, Padre, og bag-o na mong TV tungod anang akong tigom sa akong gipanigarilyo og siging sugal sa una. Naku, nindot kay testimonial kay ba, no? Napagayuban ingon gitigom nako, Padre, kay gipalit na kog slot. Nako, kani mo healing, mo ni tinuod nga healing. Pero nagi murag amazing kayo kay matod pa niya ako, Padre, na ako'y maintenance aning hubak, high blood, napagi arthritis. 20 years kong ga-maintenance ani. Nya, yaw-yawan kay ko, pikon kay kustanan sa akong mga kuyog sa balay. Pero sa sige ko nung paminaw sa wali na ako aning mamatay ragyod ta, ang importante malangit ta, importante mahunong ng mga sala. Matod pa niya, mga duha ka tuig na din akay siya magyaw-yaw. Wala niya kanang relax na gid siya. Ang pinakanindot, nawa ang iyang high blood, ang iyang hubak ug ang iyang arthritis. Mga tuig na kapin, wa na siya maintenance. Oh, nawa ko no. Di man mo motoo. Pero ang pinakanindot nga iyang gitext, siya nahibaw ka, Pader, unsay ni puli karong bag-o. Naku, unsa man? Ingon siya, cancer. Na-diagnose ko og breast cancer ba to? Ana, ang iya ko nung suod nga doktor nga mo'y nag-check up niya, naglibog unsaon pagsulti ngadto niya nga cancer na siya. Pero paghuman ko nog sulti, iya ko nung giingnan, nganong maproblema man kadok, naganahan man kay ko ana, kaya makakita na ko sa Ginoo. Hilak ko no siya mga kaubas pamilya, hilak. Isa, nganong manghilak manggod-mogod nga ang nindot moadto mangitas langit. Nya kani agianan man ni padong sa langit, nanga-relax ko noy hastang iyang doktor, pwede na santo sila makanser. Kaya ko no, lingay mong tupad, na unsa ka karong taod-taod, madiagnose kag stage 4. Ana, relax ba ka?
Nya ningon din ko niya, salamat gyud kaayo aning imong sharing. Nakita nako dinhi ang imong yung healing nga tinud-anay. Wa na kay kahadlok sa kamatayon. Mas excited ka nga mutan-aw sa imongan nga nasuwat didto sa libros kinabuhi sa langit. Kadtong mga beasts, kadtong mga andakiro kayo nga mga ngilngig kay mga mananap, matod pa diri sa unang pagbasa, nangahanaw lang to pag-abot na sa kordero sa Dios. Pag-abot na ni Hesus dito sa iyang trono, nangahanaw ra tong mga mananap. Kini karong mga kagubot sa kalibutan, kining atong mga kaigsuonan nga purti gyud kayawanon ang mga batasan, bisag dinhi simbahan ay daghang yawanon, maapil na ning nagwali karon mayawanon sa niusahay. Munang mahadlok sa ning uban ako mga kuyog dinhi kay siging wali-wali nya yawa lang yapog batasan. Kining tanan mga hanaw ra gid ni. Unsa may mobarog ang anak sa tao. Muna ko nang atong kasing-kasing naliwat na niini ang unag yung ihatag sa Ginoo nato mga igsuon, mawagtang ang atong kahadlok. Ug mauna para nako ang number 1 nga timaan sa tinuod nga healing or kaayuhan, mawa ang kahadlok niining mga kasakit, niining mga sakit ug niining kamatayon. Mawa gani na healed ka, pero musamot gani imong kahadlok sa sakit, sa kasakit ug sa kamatayon, wa ka ma-healed. Bisan pag inig-diagnose, wa kay sakit, wa na kay cancer cells. Nakadaghan din mo anhin ako, pader, naglibog ko, di jud ko katog, magsigig ko ba akong dughan, magpalpitate ko, di ko katog. Di inig pa-diagnose na ako pader sa doktor, bisag unsa na lang examination, normal ang tanan, pero ngano man pader nga kapoy magkaayo nya di man ko katog. Na kung sa may mong gibati anang di ka katog nya kapoy siya. Problema ko pader yung siya kong buhaton para makatog ko, nako ayaw nagkatog. Dawata nga di ka katog. Isa pader unsa na may tabo mamatay ko nako, dawata nga mamatay ka. Kay bisag kining imong giatuba nga pari patyo no nasad ni. Bisag kanang Santo Papa mamatay na. Bisan kadtong si anhing Father Fernando Suarez nga hasta patay buhion tungod sa iyang pagkahiling priest, namatay lang gyapon gadua rag tennis, namatay. Bisan si Bishop Chupilo Kamomot nga ipanghatag ang tanan, higugmaon ang kawatan, higugmaon ang mga mangingilad, hastang mga tao iyang higugmaon, hastang iyang karsunis ihatag natos mga tao, purtig yung buotana, namatay lang nga nabangga ang sakyanan. Way siguro karon iglakaw nimo mabanggaan kayo, simba ko pa do, simba ko na kwato ana, maonang batasana ang nakapawa sa imong relax na kasing-kasing, siging kuba imong dughan, wag tanga na dawatang mamatay ka sa sige na mong hisgot, nagkatawa nga nilakaw, ambot kag buhi pa bato. Nga naman, ingong Ginoo, moabot na ining mga panahon na ako naman yung gisultidaan, ayaw karatol, tindog ug hangad, kay ang imong kaluwasan haduol na. Nya inig kamatay na gid nato, luwas na ka. Nga naman, sa buhi pa ka, gasigi kag kuyog sa Ginoo nga nag-ingon, alagari ang labing ubos. Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Ngay mo text na ako, Father, di man ting na tinuod nga kung mo palit mo aning slot, malangit mo. Karon ako ginang pruibahan ninyo. Basta ni palit mo slot, tungod kay gusto mo mutabang sa mga kabos, pinaagi din hinato, nasuwat na ng inyong ngaan dito sa langit. Nya, kamusang na ikapalit. Nya, sige mong paniguro, kay di gid mo palit, inyo ra yung tigumon, na miligro na mo. Inigabot sa panahon, matod pa ni Jesus, inigdaguok na sa kalibutan, mga gunob na basig wa mo masuwat dito. No. Pero kaning atong gibuhat, mga bungkag ra ni. Mabungkag ra gini kana mga balay atong gipangayo, mga bungkag ra na kay moabot gina mga bagyo, mga linog, mga gubat, mga abot gina. Pero kanindot nabungkag ang balay nga imong gitabangan. Nabungkag ang kumbinto nga atong gihimo tungod naggubat ng atong mga kaigsuonan nga mga yawanon.
or nalinog tag maayo, pero kitang nagtukod ni ini uban sa gugma nga Dios nun, nasuwat ang atongan didto sa langit. Maunay gitawag og tinuod nga investment. Investment for eternity, dili for the world. Nindog na ta mga investors sa kalangitan.